Panamin kaya. Tumitom na ng mata nimo. Nawin ng mata nimo. Unsa naman ko eh. Tulog na ko. Uy, mama. Agay! Mama. Unsa man ko? Uy, masig, ano mas imong buhok diya? Katulog na, alas 12 na ba ya? Oras, oh. Piin na kayo. Sige, matulog na ko karon. Tulog na ha. Sama ni si mama. Tulog na pero sige pag ilabot-ilabot siya yung buhok. Saan siya? Na, ba't naman niya matulog? Naunta na siya. Sige, tungod na ng riban, di na siya matulog. Wala ka na si mamang. Si mamang naunsa naman ni siya ah. Na, naitom na ay kung ano siya po siya ilabot siya yung buhok. Kapag na siya. Kay mama. Mama, katulog ni mamang. Naunsa naman ka mama. Naibags naman ka mama oh. Okay, madaot ako mo katulog ko. Abi kay nakapariban, di na din ka matulog. Pagtarong diya mama bi. Madaot akong buhok. May basin mo unsa akong buhok na kung akong ipit sa kuang kuan ulan. Nakanimo mama. Nawar gud ng mata ni wakan na nga sa mata mama nga ga. Black eye na ka oh. Ha? Na black eye na ka. Black eye na ko? Oh. Nawar gud ng mata panamin kaya. Tumitom na ang mata nimo. Nawin ng mata nimo. Unsa naman ko eh. Tulog na ko.